karon papaliton tang sabon. Be! Dali na god, palitin og sabon be. Saan man kainana ka mo hangyo? Be, maluoy po din taon ka sa kuha be. Stress na kay ko ba? Palitin ako ba? Maor man day na. Unsa may papalit nimo? Labo na ako ko'y motor. Hello, wow! Gwapuhan ang papa, oy! Sabon, ragod! Kay dagan ang ikog labunon ban! Sus, may problema na ako pa. Oh, sabon. Ay, palit na putag sabon na ni. Kay dagan kag labunon. Renz, batay sa na yung manguda. Kay dagan kag labunon, ha? Sige, ma. Luyang mama oy, laban na pod. Daghan mood kay me, upat ka buok, nyawa si papa. Ma, antos-antos na jud ma, perting dagan na oh. Ay kabala ka ma, ako'y tabyog ni Bibi. Hala, ako aman ba na, oh? Piling kay uli tao, oh. Bantay na karon papaliton tang sabon. Be! Dali na ko, palitin ang sabon, be! Oy. Ha? Grabe. Saan man kainana ka mo hangyo? Oy, huna-huna ako ra isa dire. Piling na makay kauli tao. Hala, si papa man ron, nguli-li ko sa bintana be. Hala, wow! Gwapuhan ang papa, oy! Gara, pakay motor na, KLX! Gibawi-bawi ra pud nako oy. Ha? Labon bitaw sa una, bunog kay ko si Muha. Inya, sige pa jud kag pamuyboy sa kuha. Karon. Pogi na kayo, napay motor. Suya ka no, ha? Agbo kasi mga bata ron. Ako ane, Pugi-pugi friends. Be, maluoy po din taon ka sa kuha, be. Stress na kay ko ba? Palitin ako ba? Maor man day na. Unsa may papalit nimo? Labo na ako ko'y motor. Sabon, ragod. Kay dagan ang ikog labunon ba? Napasasulod, napadre sa gawas. Sus, may problema na ako pa. Grabe mo, ni papa, oy! Liwat jud ko ba? Asa ang kwarta nimo? Kwarta pa dali! Kinapo ko'y lakwan. Na ako'y kwarta, pero para na sa kuha. May pangsuroy na ko. Sa ni mo, oy. Pabuta na makakwarta ko, tagay tagaan ka mo. Ha? Bye, aton ko. Latian ni mo, be. Oy, mainlove. Butag balik, ani. Oy. Barumbado, pero guwapo. May pagkilig-kilig ya. Wala na tayong chance. Palit sa ko. Oh, may sabon. Grabe, tawaan na kabastos na lang. Nangakayag ang mga sabon, oh. Pahasulong po dyan tagpunit. Kalagot, ano di tawaan na, oy. Kabarumbado lang dyan tawaan na. May rapod, wala ka nag-ipon rin sa kuha. May hasul kay ka. Kalagot. Ma, gwapuhan ang papa mo, oy! Pareha na mong dua, mga sipat. Pero, I love si mama! Kasang ko tawanan.